Si Eduardo Pasete, 51 anyos ug iyang duha ka mga anak nga si Edwin, 20 anyos ug Maria Divina Clara, 19 anyos, labot sa 16 ka individual nga miuli sa probinsya sa Sugbo niadtong Hunyo 2, pinaagi sa balik probinsya bagong pag-asa program. Sa ilang pag-uli dinhi sa Cebu, gisaysay ni Pasete kung giunsa niya pagkahimong benepisyaryo ubos sa maong programa. Abala siya kanang pag-announce ni President Duterte sa TV. Interesado na juga niya nag-apply ko sa online at nagulat ko sa ilang response. 2021 nanay manawag kanang mag-interview niya by 2022 January. Atong giingnan ako nila na may possibility na basin by April or May na maka-dispatch pa. Samtang ang iyang duha ka mga anak mipadayag usab sa ilang gibati karon nga magkakuyog na sila sa ilang tibuok pamilya. Syempre po masaya kasi makikita ko na po ulit yung sila mama din mga kapatid ko. Masaya po kasi ilang taon na rin din po kami nakakauwi sa Cebu, lalo na dumaan yung pandemic. Tsaka ngayon dito kami, magsasama kami ulit, so kaya sobrang saya. Tsaka masaya din kami dahil itong programa na to maraming natutulungan, hindi lang din kami. Ang wish ko lang, sana mas tumagal pa itong programa na to para mas lalong maraming matulungan mga taong nahihirapan na umuwi. Isip benepisyaryo sa BP2 program, nakadawat usab ang ilang pamilya ug mga assistants gikan sa ubang mga ahensya nga nagdumala sa implementasyon sa nahisgutang programa. Si Eduardo Pasete, magpuyo na karon kuyog ang iyang asawa ug upat ka mga anak sa Barangay Labangon, Cebu City, kung diin nagplano sila nga magtukod og usa ka sari-sari store isip panginabuhi sa ilang pagpuyo dinhi sa probinsya.